Sige, nakoy hangyo sa atong tanan, palihog ta sa pagtindog o wow nato ang atong mga Biblia, abrihan nato dinhi sa Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3, unya muadto ta dinhi sa bersikulo 5 o bersikulo 6. Proverbs chapter 3, magbasa ta sa bersikulo 5 o versikulo 6. Kung nana mo, say amen. Nagingon ang pulong sa Dios diri sa ato mga igsoon. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Basahon ako sa Bisaya. Ang pulong sa Dios nagingon dinhi Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Salig sa Ginoo uban sa tibuok nimong kasing-kasing, og ayaw pagsandig nganha sa imong kaugalingon nga pagsabot. Diha sa tanan nimong mga dalan ilha siya, ug siya motultol sa imong mga agianan. Ang Dios magpanalangin sa iyang pulong karon nga gabi. Let us pray. Our most precious and loving Father, we thank you so much for giving us the privilege of worshiping you in spirit and in truth. Salamat Ginoo sa ulan karon nga gabi. Salamat pud sa mga katawhan nimo nga naa dinhi karon. Salamat sa mensahe nga imong giandam. Panalangini Ginoo ang imuhang mensahe ug panalangini ang imong mga katawhan nga maminaw karon. Andama kami Ginoo sa pagpaminaw ug sa pagdawat sa imong pulong ug istoryaha Ginoo ang tagsa-tagsa karon nga gabi. Lord, nga pinaagi aning mensahe nga imong giandam kami Ginoo sa mga katawhan nimo, makakaton kami sa among kaugalingon nga magsalig sa imo sa tibuok namong kasing-kasing. Tagay ko kaalam sa pagwali karon nga gabi, puna ako sa balaan nga espiritu. Ginoo, wala jud ko'y mabuhat kung wala ka. Akong isalig amahan nga ang tanan nga mahitabo karon maghatag himaya sa imong atubangan. O kining tanan Lord, among ginaampo ginapasalamatan sa pangalan ni Jesucristo nga among Ginoo nga among manluluwas. Amen. Salamat o pwede na mo maglingkod. Ang atong mensahe karon nga gabi mga higala kay salig sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Unsay title sa atong mensahe? Salig sa Dios sa tibuok nimong kasing-kasing. Ngano man, sa kinabuhi manggod mga higala, daghag mga tao ang nasayop og direksyon. Tungod kay mas nisalig sila sa ilang kaugalingong kaalam kaysa sa Ginoo. Pero ang Biblia nagpahinumdom sa ato karon nga ang tinuod nga giya o kalampusan makita lamang kung mutuo ta o musalig ta sa Ginoo sa tanang butang. Ang akong pangutana, diha ba sa imuang kinabuhi nakakaton na ba ka nga mutuo o musalig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing? Amen? I hope mga igsoon nga imuha na ning nakatunan diha sa imong kinabuhi. Kay hangtod dili nimo ni makatunan, sige jud ka mapakyas. Kung dili nimo makatunan diha sa imuhang kaugalingon nga mosalig ka sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, dili ka magmalampuson sa unsay mga buhaton nimo sa imong kinabuhi. Now, kay balo ang Dios nga natay mga plano. Kay balo ang Dios mga higala nga natay mga gusto nga buhaton dinhi sa atong
kinabuhi. Kay balo ang Ginoo nga natay mga importante nga desisyon nga buhaton. Higala walay laing makatabang nimo anang mga butanga kundili ang Ginoo. Kung ikaw mga higala, guided ka sa Ginoo, bisag unsay mga plano nimo, pwede na siya mulampos. Bisag unsay mga decision nga buhaton nimo sa imong kinabuhi, pwede ka mga higala, no? Magiyahan sa Ginoo og makahimo kag tama nga desisyon. Ngano man, guided ka sa Ginoo. Ang akong pangutana, ikaw nga Kristohanon, guided bagyod ka sa Ginoo. Imuha bagyong ginasunod ang giya sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Imuha bagyong ginapaminaw ang iyahang tingog diha sa imong kinabuhi. Kay kita sa mga Kristohanon ginaistoryahan gid biata sa Ginoo. Ginaistoryahan ta sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong, ginaistoryahan ta sa Ginoo pinaagi sa atong pag-ampo. Kung mag-ampo ta o kung kita makakaton nga maminaw sa iyang pulong mga higala, kita magiyahan ta sa Ginoo. So karon nga gabi, maghatag ko sa inyo mga pipila ka mga punto sa atong mensahe karon. Ang una mga higala, nabasa nato diri sa Proverbs chapter 3 verse 5, giingnan ta dinhi sa pulong sa Dios, trust in the Lord with all your heart. Ang unang punto nato karong gabi, salig sa Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing. Now, to trust God fully means without doubts and reservation. Amen? Maunay but pasabot ana. Ayaw tagai ang Dios og part lang sa imuhang kasing-kasing. Instead, tagai siya sa tibuok nimong kasing-kasing. Kaya ang buot pasabot aning salig sa Dios sa tibuok nimo nga kasing-kasing, nagpasabot ni nga walay pagduwa-duha. Ang pagsalig sa Ginoo kinahanglan bug-os. Walay bahin nga magbilin og kahadlok o pagduwa-duha. Mao nay put pasabot pagsalig sa Dios sa tibuok nimo nga kasing-kasing. Pananglitan, sama anang bata nga musalig sa iyang amahan nga mudakop sa iyaha kung mutikang kang siya. Kabalo ba mo ang bata dili na niya huna-hunaon kung masakitan ba siya kay kumpiyansa siya nga aduna siya'y saligan. Amen? Application. Bisan og dili nimo masabtan ang imong kahimtang, saligi ang Ginoo. Dili ba di nato masabtan ang tanan natong mga kahimtang sa kinabuhi? Pero ayaw mga higsoon o kahadlok. Ayaw o kabalaka bisag dili mo masabtan ang imong kahimtang. Kay naa may Ginoo nga nakakita sa imuhang kahimtang. Na may Ginoo nga nakakita sa kinatibuk-an nga bahin sa imong kinabuhi. Busa, ikaw dapat musalig sa iyaha. Amen? Pangutana, bug-os bagyod ang imong pagsalig sa Ginoo. Igsoon, gipangutana ta ka, bug-os bagyod ang imong pagsalig sa Ginoo. O nagbilin ka pagkabalaka nga ikaw ra ang motubag sa mga pangutana diha sa imong kinabuhi. Learn from your life to trust in the Lord with all your heart. Amen? It's good to trust God in our life. Amen? Ikaduha. Giingnan po ta din sa pulong sa Dios, ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Lean not unto your own understanding. Ang atong hunahunag kaalam mga igsoon, limitado ni. Daghang mga butang nga dili nato masabtan, pero ang Ginoo nasayod siya sa tanan. Amen. Ang Ginoo makita niya ang tibuok hulagway sa atong kinabuhi.
kita ang atong makita mga igsoon usara kabahin. Ang atong masabtan kay ang part lang. Dili nato masabtan ang tanan. Pero ang Ginoo nakita niya ang tanan. Amen? Siya ang galihok diha sa imuang kinabuhi. Nagatrabaho ang Ginoo diha sa imuang kinabuhi. Sa wa nimo mahibaw-i ug sa di nimo mapansin, ang Ginoo kanunay nagalihok ug nagatrabaho diha sa imuang kinabuhi. Busa saligi ang iyang mga plano diha sa imong kinabuhi. Now, di nimo masabtan ang tanan niyang giplano diha sa imong kinabuhi. Ang imong kinahanglan lang gyud buhaton igsoon, musalig lang gyud ka sa iya. Naman siya plano sa imong kinabuhi. Usay dadon ka sa Ginoo sa lugar nga dili nimo gusto. Usay dadon ka sa Ginoo sa kahimtang nga di nimo gusto. Pero pagsalig lang sa iya ha. Kay naman siya plano sa imuhang kinabuhi. Amen. Ayaw katintal nga maghimo ka og ditor. Kay madaot igsoon ang dagan sa imuhang kinabuhi. Amen. Bisan pa na kay mga bation nga dili maayo diha sa imuhang kinabuhi, ayaw kasipyat og himo og lakaw og laing dalan. Kung sa imuhang nakita karon naglakaw ka diha sa Ginoo, naglakaw ka diha sa iyahang dalan, ayaw katintal og hawa diha. Amen. Kay gidala man ka sa Ginoo diha, ayaw og simang. Kay kung musimang ka tungod kay lain ang imuhang ginabati karon, basin gibati kag kaguol, gibati ka og kaning gibati ka kaning kaluya, gibati ka og disappointment, basin mga igsoon ba no, gibati ka og kamingaw, ingon ana, ayaw lang og katintal og kaning liko. Amen? Kay kung asa ka karon, ang Ginoo ang nagdala sa imo diha. Si David nagsulti siya, though I walk through the valley in the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Amen? Kung asa ka karon mga igsoon, gidala sa Ginoo, naapod siya nga nag-uban sa imuha. Pero kung ikaw mo magbuhat kag lahi nga butang, ha? Nga wala gipabuhat sa Ginoo sa imuha, nga wala niya gidirect sa imuha, nga wala niya gisugo sa imuha, igsoon diha gyud madaot ang dagan sa imuhang kinabuhi. Amen. So learn from your life nga unsa man mosalig ka sa Ginoo ug ayaw pagsalig sa imuhang kaugalingon. Lean not unto your own understanding. Saligi yang plano bisan di nimo masabtan karon, kay later masabtan nimo na. Amen. Usahay karon mga igalabano, natay mga pangutana sa atong kaugalingon. Usahay makapangutana ta, ngano man nga ingon ani ang amuang kahimtang karon? Ngano man nga gikuha nimo, nganong gikuha sa Ginoo ang ako ang labuan? Ngano man nga natanggal ko sa trabaho? Ngano man nga ingon ani ang ako ang ginaatubang karon sa akong kinabuhi? Wala man ko'y gibuhat nga dautan atubangan sa Ginoo. Wala man ko ning simang sa iyahang plano. Gisunod man ako siya. Nangalagad man ko sa iya. Nagsimba man ko faithfully sa iya ha. Ngano man nga ingon ani ang akong kahimtang karon. Well, kana tanan nga mga pangutana matubag na tanan later igsoon.
nganong gibutang ka o gidala ka sa Ginoo sa lugar kung asa di nimo gusto. Kay naay ginalihok o ginatrabaho ang Ginoo sa imuhang kinabuhi. Remember, gina-process ka sa Ginoo. Ang iyahang paglihok sa imong kinabuhi, continuous na hangtod sa pagbalik sa iyang anak nga si Hesukristo. Philippians chapter 1 verse 6, basahon nato ang pulong sa Dios. Nagingon dinhi gikan sa gisulat ni Apostle Paul, being confident of this very thing, that He, ang Diyos na, which hath begun a good work in you, will perform it until the day of Jesus Christ. You need to remember that everything God does in your life is good. Amen? Now, kaning good din dili ni good situation. Amen? Dilibot pasabot nga good work, tanang kahimtang nga imong ginatubang, puros maayo. Naay mga kahimtang nga tubangon nimo sa imong kinabuhi nga di nimo gusto, dili maayo. Siguro matawag nato nga sakit or painful. Pero sa mata sa Ginoo, base sa iyahang trabaho, maayo siya. Amen? So iya kuno ning padayunon og buhat hangtod sa adlaw ni Hesukristo sa iyang anak. Unsa man ning adlaw mga igala? Hangtod sa adlaw sa pagbalik sa iyahang anak. Amen? Tanan nga ginabuhat sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, puros maayo. Dilibot pasabot, maayong kahimtang, hayahay, hanay kanunay, dilibot pasabot ingon ana. Meaning, tanan nga ginabuhat niya diha sa imong kinabuhi, puros kaayuhan ni sa imuhan. Amen? Busa salig sa iya igsoon. You know, sama anang usa ka tawo ba nga nag-drive bitaw sa usa ka lugar nga dili niya kabisado ang dalan o ang lugar. Kay balo ka unsay maayo niya nga buhaton? Mas maayo pa kay di man niya kabisado ang lugar o ang dalan, mas maayo pa nga mosalig siya sa mapa kaysa mosalig lang siya sa iyahang hunahuna. Kita sa atong kaugalingon may gala, basin bright ta. Basin madiskarte ta nga tao. Pero mga igala, mas maayo musalig ta sa mapa. Kani ang pulong sa Dios kaysa kanang magsalig lang ta sa atuang hunahuna. Amen? Kay giingnan ta sa Ginoo, lean not unto thine own understanding. Bisan pa smart ka, bisan pa nga madiskarte ka nga klase nga pagkatao, bisan pa mga igala na kay abilidad, ayaw salig sa imuhang kaugalingong panabot. Amen? So kung ikaw magplano, ampo una. Na kay plano, ampo iuna. Ayaw aksyon dayon. Ang aksyon nga buhaton nimo, prayer una. Amen? Dili pataka. Dili lang kay kung may soon, dili lang kay kana kung kay problema, diha pa nimo pangitaw ng Ginoo. Amen? Nay mga tao, aya ra nila pangitaw ng Ginoo kung nanay problema or kung lala na ang ilang problema. Dapat bisan nagplano pa lang ka, pangitao na nimo ang Ginoo. Pangayoon na nimo ang guidance niya. Amen? Simple lang kayo mga igsoon. Kay balo mo unsay buhaton nimo, muluhod lang ka, magpaubos ka sa imuhang kaugalingon at ubangan sa Ginoo, unya magampo lang jud ka. Mao lang jud na. Kanang magampo jud ka ba nga hugot
Magampo jud ka ba nga tinud-anay? Magampo ka nga kinasing-kasing. Magampo bigaw ka may gala nga kana jud bitaw bano nga kanang imuag yung gi-envision sa imuang sarili ba nga naa jud ka nga ang imuang katubang gyud o ang imuang kaistorya ang Ginoo gyud. Dili lang ka nagampo nga magampo-ampo lang. Kung magampo ka may gala, imuang i-imagine nga ang imuha yung kaistorya ang nagyod sa imong atubangan ang Ginoo gyud. Unya kining imong panginahanglan nimo, imuha gyud ning gipaabot sa iyaha. Usay kita magampo ta, murag wala man ang Ginoo sa tungon-ahuna. Mura lang taga-ampo sa ato ang kaugalingon. Gaampo ta nga wala nato gina-imagine ang Ginoo. Nga naa sa ato ang atubangan, naminaw sa atua o nagtanaw sa atua. Higala, ayaw ng pag-ampo kung nana kay problema. Bisag wala pa kay problema nga gibuhat, giatubang, pangitaan na ang Ginoo. Kay siya na may makatabang nimo. Amen? Na kay mga panginahanglan karon diya sa imong kinabuhi, na kay mga concern, na kay mga kabalaka, iampo lang na igsoon. Abi nyo, daghan kay mo pop up diri sa tungunahuna, mga maayo nga mga plano, mga maayo nga mga action, no, nga buhaton nato mga higala. Pero kung dili nato na iagi sa pag-ampo, mapakyas gyapon na igsoon. Di gyapon na mulampos. Amen? That's why ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Lean not unto thine own understanding. Ikatulo na tong punto. Ilha ang Ginoo sa tanang butang. In all your ways. In all your ways. Sa tanan nimong mga dalan. Sa tanan nimong mga plano. Sa tanan nimong mga pamaagi. Acknowledge Him. Don't leave God out of your plans. Ayaw biyahe ang Ginoo sa imong mga plano. Amen? Let God take care of your plan. Siya ang pabuta sa imong plano. Kay kung ang imong plano musupak sa iyang plano, respetuha siya nga dili mo tugot sa imong plano nga mahitabo. Kay buot lang pasabot ana igsoon kung dili niya itugot nga mahitabo ang plano nimo, okay? Mahitabo ang imong plano ingana. Buot pasabot lang ana higala, makadaot siya sa imuha. Basin dili karon, pero basin sa kaugmaon. O basin mapahamak ka. O basin mao ni ka backslide nimo. Nabe mga Kristohanon tungod kay ilang gisunod gyud, gituman gyud nila ang ilang mga plano, ang ilang gusto bisag dili parte sa plano sa Ginoo o kagustuhan sa Ginoo sa ilang kinabuhi, unsay nahitabo sa ila karon? Nangadaling-as sila. Nawala sila sa passing. Nawala sila sa Ginoo. Nadala sila sa kalibutan o sa yawa. Gusto ba ka nga mahitabo na sa imuha? Higala sulti ang tamo, dili ang Ginoo dili siya gusto maunay mahitabo sa imuha. Ikaw gusto ba ka maunay mahitabo sa imuha? Kay walay ayo ang dagan sa imong kinabuhi kung ikaw madaling-as ka. Kay wala ang iyang presensya sa imuhang kinabuhi. Busa sa tanan nimong mga dalan, ilha siya. I-acknowledge siya ba? Apila siya ba? Always na nakaiplano. Nga buhaton ni nana. Dapat, mga igsoon, ang imuhang ginahuna-huna de, ang Ginoo giduna. Kani ba kung nakoy plano yung nani, nakoy desire yung nani. Ang pangutana, malipay kang Ginoo ani. Plano po ka niya sa kong kinabuhi. Kabubuton ka niya ni para sa kuha. Nag-guess niyo? Okay. Always ninyo mga igala, i-consider ang Ginoo. Na kay plano,
O tanan nimo ang Ginoo, malipay ka ang Ginoo ani. Templo biya ning lawas nako sa balang espiritu, tama? So kung unsa ako ang mga decision nga buhaton, kung kini dili subay sa kabubuton sa Ginoo, uy, masubo ang Ginoo ani sa ako Always ninyo i-consider ang Ginoo. Kung sa ayaw mo pagpataka, himuog ka ng mga desisyon. Ayaw mo pataka, may gala og kuha o dawat o mga butang o tao sa inyong kinabuhi. Amen? Nga naman, konektado man ka sa Ginoo. So always mo i-consider sa imong kinabuhi, kung nakay buhaton, malipay ka siya o masakitan siya. Ang Ginoo, masakitan po biya na. Mahimaya ka siya o mainsulto siya. Kuha ninyo, always ninyo i-acknowledge ang Ginoo. Ayaw mo maigala ka naman ng magpataka lang. Ayaw mo ka nang magpatuyang. Ayaw mo paminaw sa inyong pagbati ninyo. Ayaw ninyo paminawa lang ang inyong hunahuna ninyong mga igsoon. Always remember, konektado ka sa Ginoo. Diba? Jesus said, I am the vine, you are the branches. Ako ang punuan, kamo ang mga sanga. Without me, ye can do nothing. Tama? Always nyo i-consider ang Ginoo. Muna mga igala, kung nakakanunay di asay maunahunag kasing-kasing ang Ginoo mga igsoon, kung kay balo ka aware ka nga dili ni siya tama, dili ni siya iya sa Ginoo, dili ni iyang kabubuton para sa akong kinabuhi, dili gini mo na buhaton, dili gini mo na desisyonan, dili gini mo na dawaton o kwaon di asay mo ang kinabuhi. Kay nga naman, aware ka. Masakitan ang Ginoo kung dili ni iyang kabubuton sa akong kinabuhi. Always acknowledge Him in all your ways. Oo, gitagaan tag-utok sa Ginoo para maghuna-huna. Amen. Oo, gitagaan tag-utok sa Ginoo may gala para kita, no? Una-unaon nato unsa ang tama sa mata sa Ginoo ug unsa ang dili tama. Ang piliyon nimo ang katulang tama sa mata sa Ginoo. Ang piliin mo katulang makaayo sa imong kinabuhi. Ang piliin mo katulang makahatag himaya sa Ginoo. Tanang butang nga makadaot sa imong kinabuhi o makasakit sa kasing-kasing sa Ginoo, ayaw siya mga igala dawata sa imong kinabuhi. In all your ways, acknowledge Him. Ilha ang Ginoo sa tanang butang. Amen? Ayaw biyay ang Ginoo sa imong kinabuhi. Sa imong mga plano, apila siya bisag sa imong trabaho, sa imong eskwela, relasyon, mga desisyon, o adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili lang po diri sa simbahan. Ilha ang Ginoo sa imong ilang Ginoo may gala sa unsa ni? Bisan sa imong pamilya, sa imong negosyo, ug sa tanan nimong mga plano. Always i-acknowledge ninyo ang Ginoo. Ang Diyos gusto nga apil siya sa tanang aspeto sa imong kinabuhi. Gusto siya, ginuugod siya. Gusto siya maghari sa imong kinabuhi. Amen? Tagay siya authority. Aron magiyahan ka niya ug madireksyonan niya ang imong kinabuhi. Madala ka niya sa maayo, sa panalangin ug sa kalipay ug kalinaw. Diha ka gusto dalhon sa Ginoo. Pero kung imo-imuha lang gusto, kay gusto sa imong unod, gusto sa imong pagbati, gusto lang nimo sa imong kaugalingon, ago igsoon, ang outcome ana dili gyud kalipay kalinaw ug panalangin. Kasamok yun. Kapildihan, kagubot, kadaot. Maunay gusto nimo? Maunay mahitabo sa imo kung dili nimo i-acknowledge ang Ginoo diha sa imuhang mga dalan. Amen? Bisan pa sa pagpili mga igalag kapikas, mga young people, mamili kag kapikas sa imong kinabuhi, apila ang Ginoo. Amen? Apila. Ang imuha lang yung mga igsoon, no, dawaton diha sa imong kinabuhi, kanang subay sa iyahang kabubuton. Kay ikaw raman gyapoy masakit.
ikaw ramang gyapoy madaot sa unahan o sa kaugmaon mga igsoon kung sundon nimo ang imuhang kaugalingong kagustuhan. Nga dili mga higala kagustuhan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Bisan sa pagpangitag kapikas sa kinabuhi, apila ang Ginoo. Amen. Iapil ang Ginoo aron walay kasamok nga tubangon nimo sa kaugmaon. Amen? Ikaupat mga higala, ugang katapusan. What's the blessing? The blessing number 4, kay siya magagiya sa imong dalan. He shall direct your paths. Kanindot ani, siya ang mugiya sa imuhang mga dalan. Siya ang musulti sa imuha. Di ba nindot kay mga higala ba no ang feeling nga kay balok ka mga higala gina-guidan ka sa Ginoo. Kaya nga naman sige makag-ampo, sige kag simba siya, sige ka maminaw sa iyang pulong. So ang presensya niya duol kayo sa imuha. Amen. Ikaw sensitive ka sa iyahang leading o sa iyang tingog. Kaya nga naman mga higala, ikaw pud mismo mga igsoon kanunay nimo ginapaminaw yang pulong, ginadawat yang pulong, kanunay ka nagastorya sa iya, pinaagi sa pag-ampo, kanunay nimo siya ginasimba o ginadayeg mga higala. So ang Ginoo na i-reward mga higala sa imo. Ang reward niya mga higala, guidan ka niya, tudluan ka niya, tabang. Dili ba no nindot kay ba no nay mo tudlo sa tuwa ba no how to become successful? Di ba no? Dili ba? Kisa di sa mga higala, if given an opportunity, nay usa ka bilyonaryo, mutabang siya sa imuha, dili kanya taga kwarta, pero guidan kanya unsaon ka para mahimo kang successful nga tao. I-grab yun mo na ba? Nini ba no? Kanang sultian kanya, ops, ayos, kaya mong kinalang buhaton, ingunanin mong buhaton nimo. Okay, kani ang sunod mo nga kwan, action nimo mo adto ka diri, kaning buhaton. Kanang, amen? Nindot siya ba? Di ba no? Nindot siya may galak kung ginagaydan ta. Nga naman mga igsoon, matudluan magud ta. Makaibalo taong sa angay natong buhaton. O kita mismo kay balot ta mga higala nga dalhon ta niya sa success. How much more mga igsoon kung ang Ginoo mismo ang mutabang sa imuha og mo guide sa imuha. Siya ang mutudlo sa imuha. Siya ang musulti sa imuha. Kani ang imong kinahanglan buhaton. Sige, unsay sunod nimo nga kuan nimo, mga plano nimo. Okay, kanay siya nga kani siya dili ni siya tama. Ayaw na siya, kani ang buhaton nimo. Ginaingon ana ka sa Ginoo ba? Amen. Kay ngano matanaw ha, promise niya sa imuha. Kung ikaw mosalig ka sa tibuok nimong kasing-kasing diya sa Ginoo, ug dili ka magsalig sa imong kaugalingon, ug kung sa tanang mga dalan nimo ilhon nimo siya, promise niya ang promise niya, siya mugiya sa imuhang dalan. So kay balujog ka kung asa ka mo adto. Kay naa may mutudlo sa imuha. So dili ka mawala. Kay naa may ning uban sa imuha og nag-guide sa imuha. Mao na ang Ginoo. Gusto ba mo giyahan mo sa Ginoo? Dapat mo salig ka sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Dili ka magbuot-buot lang sa imong kaugalingon. Amen? Kung musalig ka, siya muhatag og giya. Na paminaw. Naapoy ginatawag kalinaw sa imong mga desisyon. Amen? Usay natay mga ginadesisyonan sa atong kinabuhi, kita mismo mga higala wa tay kalinaw. Ngano man dili ta guided sa Ginoo. Usay dili klaro ang dalan, pero ang Dios maghatag siya kahayag sa atoa. Amen? Daghag Kristiyanon ang makasulti nga ang ilang pagsalig sa Ginoo misangpot sa maayong resulta nga wala nila damha. Basta magsalig ka sa Ginoo. Higa na paminaw.
ayaw mugtuo sa inyuhang pagbati. Ayaw mo paminaw kung ang inyuhang hunahuna wala na gigiyahan sa balang espiritu, ayaw mo salig sa inyong kaugalingong hunahuna. Madagma lang ka, mapandol lang ka, makasala lang ka. Kay dalhon ka sa imong pagbati sa pagpakasala. Ang uban ninyo nagapaminaw sa inyong pagbati. Ginasunod nimo imong pagbati. Ginapaminaw nimo imong unod o ginasunod nimo ang gusto sa imong unod. Unsay gitudlo sa Bible? Salig sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Ayaw pagsalig. Dili katong points. Katong points. Salig sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Ilha ang Ginoo sa tanang mga butang. Ug siya, ang promise mao ni, siya mugiya sa imong dalan. Paminaw. Pag tanggalon nimo ning tulo, dili ka giyahan sa Ginoo. Amen. Conclusion. Ang kinabuhi puno o kalibog. Labi na mga higala kung dili ta magiyahan sa Ginoo. Tinuod man gina puno ta sa kalibog. Pero ang Ginoo andam siya mugiya sa imuha. Kung musalig ka sa tibuok nimong kasing-kasing. Higala paminaw. Basin dili nimo madunggan ang leading sa Ginoo, ang iyang tingog mahigala kay basin kulang kag panahon sa iyahan. Basin nagundang na ka sa pagbasag Bible. Basin naghunong ka sa pagampo. I mean, kanang pagampo gid ba nga tinud-anay ba? Unsa ka magampo karon? Nagampo ba gyud ka nga nakigistorya ka sa Ginoo? Kay kung paminaw sa higala, kung gasigi ka og basag Bible, kung gasigi kag paminaw sa iyang pulong, kanang tinud-anay gyud, o gasigi ka og kaning ampo nga tinud-anay, maayo man mga igsoon ang dagan sa imong kinabuhi karon. Bisag na ay mga pagsulay, pero dili miserable. Dili gubot. Amen? Nakay kalinaw gyapon. Ngano man, gisunod nimo ang giya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ison, ayaw pagsalig sa imong kaugalingong hunahuna, i-appeal siya sa tanan nimong desisyon o tanawa kung giunsa kaniya pagtultol. Tultulan kaniya basta musalig ka sa iya. Basig sa imong kinabuhi karon nakay desisyon nga lisod. Nakay lisod nga desisyon ba nga buhaton. Basin nakay kabalaka. Basin bugat ang imong kinabuhi. Higala, basin gusto ka sa iyang giya. Ang Ginoo nagsulti sa imo karon, saligi ko. Ihalad karon ang imong tibok nga kasing-kasing sa Ginoo. Willing ba nimo na buhaton karong gabi? Ihalad ang imuhang tibuok nga kasing-kasing sa Ginoo. Dili lang usa ka bahin sa imuhang kasing-kasing kundi ang tibuok nimong kasing-kasing. Magampo ta? Pagampo sa Ginoo, pagpangayog tabang sa Ginoo karon nga gabi. Amen. Pagampo sa Ginoo, Ginoo tabangi ko nga saligon ka nako sa tanan akong kahimtang. Unya ko na kay mga pagkulang sa Ginoo, pangayog pasaylo sa Ginoo. Ingna ang Ginoo pasaylo ako kung usahay ako ra ang magsalig sa akong kaugalingon. Paghimog pag-commitment karon may gala, ug ingna ang Ginoo karong adlaw karong kagabiuna Ginoo akong itugyan ang tanan sa imong mga kamot. Magampo ta. Father in heaven,
Salamat sa imuhang pulong karon nga gabi. Kay imo ming gitudluan Ginoo nga mosalig sa imo sa tibok namong kasing-kasing. Dili ka namo tuod makita Ginoo sa pisikal. Pero Ginoo, kung kami maglakaw sa amo ang pagtuo, makita ka namo Ginoo. Mabati namo ang imong presensya. Mabati namo nga naa ka duol namo. Naa ka nagauban sa amo ug naa ka nga nagagiya sa amo. Tabangi ang imong makatawhan diri Ginoo nga mosalig sila sa imo sa tibok nilang kasing-kasing. Dili sila magsalig sa ilang kaugalingon. Sa tanan nilang mga dalan, ilhon kanila. O Lord, i-claim na mo imong promise nga ikaw ang mugiya sa amoa. Lord, dili mi gusto nga mahimo ming miserable sa unahan. Dili mi gusto madaot Ginoo. Dili mi gusto Lord God mapandol. Busa Ginoo, tabangi kami. Magsalig mi sa imuha Lord. Kung sa imo ang plano sa among kinabuhi, giyahimi. Ipadayag sa amo Ginoo step by step ang unsa ang imuhang plano sa among kinabuhi. Tabangi kami Lord nga dili mi matintal sa pagsunod sa amo ang pagbati, sa pagsunod sa amo ang kagustuhan, sa pagsunod sa unsay naa sa among una-una. Lord, tabangi kami. Tagay mig hugot nga pagtuo nga ikaw Ginoo ang amo ang sundon diri sa among kinabuhi. Bless the invitation tonight. Kung unsay mga panginahanglan sa imong mga katawhan karon, Lord, tabangi sila. Tagbua ang ilahang mga panginahanglan sa ilahang kinabuhi. Ug kani amahan ang akong ginaampo ginapasalamatan in Jesus name. Pwede ta ninyo manindog karon mga igsoon? Manindog ta? O karon no pwede gud ta moduol sa Ginoo mag-ampo. Pwede ta mangayog tabang sa Ginoo. Usahay kita ba no kulang tag pagsalig sa Ginoo. Pag-ampo karon nga gabi, Ginoo tabangi ko nga mosalig ko sa imo sa tanan akong kahimtang. Lord, di man ako masabtan ang akong kahimtang karon, pero mosalig ko sa imo Ginoo. Kay balo ko na kay plano sa akong kinabuhi, na kay plano sa akong pamilya. Ginoo, pasaylo ako kung usahay mosalig ko sa akong kaugalingon. Usahay makalimot ko sa imo. Usahay mas paminawon pa nako ang ako ang unod. Mas paminawon pa nako ang akong pagbati. Mas paminawon pa nako ang akong hunahuna. Ginoo, so good karon, akong itugyan ang tanan sa diha sa imuhang mga kamot. Tabangi ko Ginoo. Tigala kung unsa ang unsa imong panginahanglan, unsa imong gusto nga pangayoon nga tabang gikan sa Ginoo. Ang Ginoo available siya para sa imo. Andam siya mutabang sa imo, andam siya mudawat sa imo, andam siya maminaw sa imo ha, ug andam niya ihatag ang imong panginahanglan. Basta ikaw nga buduol sa Ginoo, paubos sa imong kaugalingon, ug duol sa iya uban sa imong pagsalig sa iyang gahom nga maglihok diya sa imong kinabuhi. Kung gusto ka mag-ampo karon higala, naghulat ang Ginoo sa imo, pwede ka mo anhi dinhi sa altar, pwede ka makikistorya sa iya.